Na ako i-share ninyong kahaponon karon mga igsuon ug ako i-share na verse karon mga igsuon kay Mateo 23:12 ang nagaingon dira, whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbled himself will be exalted. Ang pasabot ng mga igsuon, kinsa to magpataas sa iyang kaugalingon, kanang manghinambog ba? Ihagbong sa Ginoo. Apan kung kinsa tong magpaubos sa iyang kaugalingon, ipataas sa Ginoo. Mong kamo diha, kung naay mangaway ninyo, naay mudaot nimo, naay mulutos ninyo, paubos lang mo. Ayaw mong sukol. Kay niingon ang pulong sa Ginoo. Ang magpaubos ipataas. So pasagdi lang na sila. Sa karon naapa na sila sa taas. Pero sa kaadlaw, kung magpadayon na sila hinambog, piti na sila, hagbong na sa Ginoo. Apan kamo magpaubos diha, ipataas mo sa Ginoo. Sumura tong mga igsuon, ampo amping abante. To God be all the glory. God bless.